laing sumpay ning atong sugilanon. Uyo ang hugot! Oh, sige, call to bagasa. Hello, Sofia? Pablo! Oh, Sofia? Nalo ka? Naunsa ka? Sofia, nalo ka? O sa problema? Tuwa na akong bana, Pablo. Ibihaan ako niya. Usa? Uy, kasalbayas mo itong tawanan, ha? Patay na siya. Oo, lagi ko. Kabuta naman itong tawanan, ha? Oh, uy, nawa man. Naputol man. Uncle, nga na di ay. Namatay ko ng barang, Sofia. Hala, nga naman. Nambot, naputol naman. Ako lang tawagan. Hala, no? Ang ano ka, no? Buhat naman siya mag-online. Karo ba yung tingali itong hitabo? Nanawag na yung sa dayo ni mo, Uncle, para pag-inform. Maugi tingali, Uncle. Nabisi na to siya. Luoy ang Sofia, eh. Nabiyuda man dayon. Di pa kita makaunong niya. Ani sa tingali to ilubong sa Pilipinas, Col. Ambot lang ka. Magkuwat ng tag laing balita ni Sofia. Di gid ko makatugda. Nagsige pag balik-balik sa akong una-una ang nahitabo ganina sa tindahan ni Pablo. Wow! Kasweet! Kamu na dayron? Bagay mo sad mo. Bagay yun ay mi. Gibaliwa lang yun ako sud sa dugang panahon. Pobre masad gud kaayos Pablo sa una, oy. Karon, ni arang-arang naman. Aw, di ko kwartahan pero at least wala kaayos siya maglisod. Dili na nako siya lungan. Sige-sige ho na nako siya paduding hangtod mo balik ang iyang gusto diri nako. Nanguyab manggid gani siya nako ato panahon nga dinhi pa Sofia nga abi nako mo iyang nagustuhan. Karon na hinuon nga wa na si Sofia. Sipag at tiyaga lang gid tiray. Makuha na ni balik ang atensyon ni Pablo. Sukli 50. Oh, sukli 100. Oh. Oh, sabi 100. Oh. Oh, dawat tayon. Manang sukli ha. Oh, kasi to sa kilong sukar. Dara. Ang pusporo. Oh. Dara. Dara, kadit sa mo. Suklian sa nakuning nauna. Napay 1,000 ng kwarta, oh. Huwat mo uban, ha? Kaya minang kalaban, huwat mo diya. Ay. Nakay itlog. Kayo. Anong tukang wa? Yabag man ka, oy. Baligyang itlog ba? Balik yung itlog lagi. Kung saan di ay. Anong kabuok? Sa may itlog, ah. Pila di kabuok mong itlog? Duha. Naglakot ako, Pablo, ha? Duha lang yung klase kung balik yung itlog. Itlog sa manok, itlog sa pugo. Narao na. Napag gani, katulong klase sa itlog. Di lang ko ibaligya. Bot ni mo, ha? Oh, unsa mang itlog Pablo? Itlog sa buaya. Ambot! Hoy, tiray! Asan mo gay? Tiray! Nilarga na sa desi at itire, Uncle. Ambot, tuko kay bao. Wala mong kabante niya. Sige mo na siya palit sa tindahan. Nang luod tingan ito na ako eh. Ako man itong ikabuangan at itong last niyang atos tindahan. Mao di, Uncle. Tom, Oh, videohin ako, be. Final na gid ni. Wa pa din na mahuman imong video-video. Lain na sa Dicol. Sige na, Tom. no, lagi. Oh, niyan, oh. Asa, ready na? Wait ha. Okay na. Sige, go. Okay. At night when I go to sleep, I often have at least 3 dream scenarios. Some of them would be so good that it would form a smile on my face when I wake up
And sometimes, there are also nightmares that make me cry in my sleep or wake up with a heavy breathing, like sleep paralysis. I see my dreams like a little story or movie inside my head. And sometimes, I do learn from them. Like this one time, I was so stressed with a problem for my homework, then in my dream, I actually learned how to solve it. Or when I am struggling with something, and then I would dream about a memory from the past that would remind me of how well I'm doing now. Dreams are interpreted in many ways and have different meanings depending on every culture. I often tell my uncle about a dream that I don't understand, and he would interpret it for me when I can't find an answer to it from the internet. I believe that there is possibility that dreams can come true. Because aside from memories, dreams sometimes represent our subconscious and gut feelings about the future too. Oh, Ang ano ka, Col? oh, nihonong lagi ka. Human naman, Col. Maanito siya. Noon sa Kol? Naapil magugos imong gisulti. Ah! Ay, tinuod man sa good nga ikitig-interpret sa kong mga danggo. Di ba good, Col? Sukod sa una pabaya. Aw, bahin dito sa imong damgo di ay. Nainanawag di mo, Col, ay. Uy, si Sofia. Oh, uwa di ka kay Bauti. Uwa di ka salti ni Uncle. Wa man. Hala no, biyuda na si Sofia. Sunod si Mana ko na siya moabot. Kuyog ang abo sa iyang bana. Ari raman ko nung ilubong kay naaman diri ang family. Musugat mo? Murag sa punerarya na may mag-atang ti, oy. Kuyog na lang ta. Sige. Chati lang unya ako kung unsa. Sige, te. Klase pa ko. Sige, Jera. Nalangan kayo noon. Okay na, te, oy. Bye, te. Bye-bye! Biyuda na si Sofia. Og dili na ka siya mo balik sa Canada. Grabe kay ka. Sige tagkita, wag yun ka kasulti na ako nga namatay di ang bana Sofia. Oh, sukli sa 20. Oh, kisang to 20. Kung saan din namatyan sa iyang bana? Taki. Bugas to imo ikeng. Oh, 3 kilo. Kung saan mataki ha? Hubak, high blood, heart attack. Attack of the Titans. Tarong eh. Kabaan gani kas namatay na. Joke ay, ikaw ba? Heart attack, yung namatyan. Ayaw lagi pag-joke-joke. Sagrado ng patay, no? Ay, sorry po. 150, 3 kilo ikeng. Kunyan sa man, mabalik pas Canada si Sofia o dili na? Laman blue. Tiray. Karantala yung pagkutana ba? Unya lang nag-abot ni Sophia, be. Siya rin, pagkatubag siya mong mga pagkutana. Handa malaw niya na yung mga pagkutana. Ilista daan. Ha? Ino itong pultahan? Andara. Da. Pinakong muli kayong pultahan. Makalagot kay ka, Pablo, da. Makalagot kay ka. Abibiyuda naman, Sofia. Nag-others na ka na ako, da. Mao, di ay. Nga pinabugal-bugal ka na ako. Kay gusto kang maglagot ko nimo. O si Sofia na sa imong sikit-sikitan. Ani mo tirayoy? Oo. Kalma lang. Paano na nakasod ka diha, ha? Gawas! Ginoo ko, ano nakasod, mangka! Gawas! Oo, lagi mugawas ko. Oh! Asa magkapaingon? Di na putahan! Wa mo kumagi diya. Sa bintana si mong kwarto mong kuniagi. Oh! Pues, ato sa gugawas. Unsa? Lugawag. Imong gisumbong sa barangay. Oy! Mao to nga, may mga tanod yun nga nagwardya gawa sa akong bahay gabi eh. Pero bisan pa magani, wag gihapon ko makatuog tarong eh. Gamay kasikas, makamata dayon ko. Ni malag yung tawhan na, oy. Magikawat siya. Man noon. Nigda ra gyud to siya sa sofa sa sala. Ay, bisa na. Ito mayo eh. Ipablatter niya to. Ayaw man na.
Gipablatter day nako gabi eh. Ay, sulat to na. Oh, Uy, Pablo! oh, Taray! Sofia? Hey! Mura lagi mong nagakitag kalag. Ako ni ha, buhi ko ha. abi na ko, next week pa ka. Mau may ingon mo, di ba? Oo, dali. Sulis tindahan. Dili kuranan. Ayun na. Mula ka kog balik dayon. Naghuwat na ng sakyanan ako. Igo naman ko na kong pangayoan ang yawi sa bay. Kay may kuhaon kong mga papeles. Oo, kadit ha. Ako kaon to sa drawer. Kadit na kayo. Akong pasubo, Sofia. Salamat, Teray. Ganun na sa'yo mo abot. Gipahatod man mi og private plane sa tag-iya sa gitabahoan sa kong husband. Huwag gani ko magdahom. Tarang yawi Ay, pwede ko ni mo kuyugan ka diyot? Isira lang ko na ning imong tindahan. Wa pa man siya namalit. Ako lang unay bantay diri. Kadiyot raman ka. Palihog lang, Teray, ha? Salamat. Dali na, Pablo. Ikaw sa natiray ha. Ako na'y bahala diri. Naunsa man ko. Nalain man ko. Ganong ni sakit magkalit ang akong dukan. Silos ka, unsa. Animal! Ganong ni amasad ka? Mga tanod! Dak pa rin yung kadahan, be! Dak pa rin ninyo! Anong dakpon man ko? Nagkasa ko? Ibuhat ko? Bawa diya, ha? Bawa! Nagsilos! Pasensya na, Pablo, ha? Nasarahan na lang yun din noon imong tindahan. Og naangin pag katiray. Basi na pa kay mga buhaton. Ay, way problema oy. Sa tinuod lang, Sofia, mas pilion pa na ko nga anhin na lang pirmi sa haya sa imong bana. Mo assist ni mo ba? Kaysa adto ko sa amo nga, pirmi kong nervyoson atong maki. Sula bitaw tohana oy. Ganon dili man sa to siya dakpon. Wa man ko na makasa. Kato din pagsudyas bahay ni Tiray di ay. Mao. Abot lang. Igo ramang giblatter. Imo gyud don tatong gipasakaan og kaso, Tiray. Nipasaka man ko og complaint sa barangay. Mao to, nagatubang mi, nya warningan ra siya. Unyag mo usab. Di pa sila muliho kung usab. Anak nga din sa ato. Wator nga, doon na gyud delikadong mahitabo, una aksyonan. Kapait ko din is Pilipinas. Di na ka mo balik og puyo din he, Sofia? Mobalik, uy. Pag-unsa pa man taon ko dito, uy. Pero humana sa iyang 40 diyas, mabalik ko sa Canada. Isettle na ko tanan ang angayang isettle dito. Dayon, mabalik na ko din for good. Di pa man ka citizen dito, no? Dili pa. Nagpaabot pa lang unta sa approval. Kaanugon kung dili nimo ipadayon. Bitaw, Sophia. Magunsa man sa ko dito. Nga ni aman din ni akong kasing-kasing. Bitaw, anhay ko sa ilubong. Magunsa man sa ko dito. Ni aman din ni ang akong kasing-kasing. Unsa man kay ipasabot atong pagkasultiha? Nia ang iyang kasing-kasing tungod kay anhi ilubong ang iyang bana? Or nia ang iyang kasing-kasing tungod kang Pablo? Ay, asula ini. Na-fall na ra ba kong Pablo da? Kung kaniadto, nakahimo ko sa paglimod sa akong kaugalingon sa tinuod na akong gibati. Karon dili na. Labi pa nga, last trip na ninako. Kinahanglan makasakay yun ko og front seat. Dili ko musugot nga pulihan kong Sofia. Oh, kadiyot! Wait lang gamay! Hi, good morning. Musod ko ha. Unsa ni mo dati? Hotdog.
Itlog o ham with garlic rice. Ay, asa man to si Tam para makapamahaw na mo? Wa pala kay kamaliko. Dili dahil sa'yo inyong klase ron? Wa man rin klase, te. Domingo man. Ay, oh. Hala, uy. Wagid ko nagunaon sa rong adlaw da. Ang dirigid sa akong utok ba nga, why maghikay og sayo ninyo kay tuwa sa punerarya inyong angkol? Da, uy, worried sad gid kaayo ko ninyo, good. Ay, kung gisugot pa lang gud unta to nako si Pablo sa una. Do na gid untay mo abag niya pag atiman ninyo. Ay, joke na to ha. Tingalig mo tugan kang angkol nimo ha. Sana say masud sa utok adto. Oh, sige na, dawatan na ni. Lain sad kay dad-on ni nako balik. Oh, sige na. Dagahan man iti. Ani na lang pag-breakfast, te. Dunga na lang tang duha kay dugay pa magyud na mo mata si Tom. Basta Domingo, dugay magyud na siya mo mata kay kadlaw na magyud na siyang matug. Nagduwa pa magyud na siya. Sige. Okay. Nalak naman sa tunako og tarong ang bahay. Apil na ang gate. Di na to kasod ang inyong papa. Oh, Ay, sorry. Sorry, Jira. Ay, ginig yung baba. Di gid kapugong masuko gyud na nakos Pablo ini ron. Ingon baya gyud siya. Dili ko pa sa baon ninyo. naibaw na mi anak ti oy. Nga nakasa si papa nimo. Uy, way nahitabo na mo ni papa nimo ha. Simbakuin taon. Ay, dili ti oy. Dili sa ingon ana oy. Nisod siya sa imong bahay ba? Ay, lagi. Kitsa mo sa inyong nahibawan? Da, mga tao good. May abot ba mo barangay. Ay, matago ba ng mga ingon ana? Mausad. Oh, mahalo na gid og mga gamit si Sofia, no? Mahalo man ang iyang dining set. Wa lagi mo sudya ni Pablo. Wa na lang sad mi mo hisgot ni Uncle Bahin anak ti. Bisan gani nimo. Wa na mi mo verify. Ang punto lang ni Pablo maong wa mo niya sultihi kay dili siya gusto nga mahasol na sad mo. Manhid damit eh. Uy, Nagmata na lagi ka. Nagdamgo ko nga na ako ni hotdog ug ham sa lamisa. Maong nakamata ko. Napa man gani dito itlog fried rice? garlic rice. Wow! My favorite! Nagkita ba mo niya bag-o lang? Wa man. Wa naman siya nagpakita. Tom. Tinidor ko tsara oh. Ikaw tay ganahan kag kape? Kana lang tsa ako. Tsa man na, no? Kana? Oh, cha. Sige, kaon niya mo. Mukhaon na gid ko. Lain sa yato. Ganahan pa mo maminyo ang inyong uncle? Ganahan. Siyempre. Bitaw, no? Aron doon na siya kaabag sa pag-atiman ninyo. Ganahan mi nga maminyo siya aron malipay siya ti. Kay mga dagko na biya mi. Di naman sad need nga atimanon pa mi. Ay, noon sad. Aw, biyuda naman na si Sofia. Siya magi original nga gusto ni Pablo. Makadayo na unya na sila. Dili sa ta maghiskot anak ti oy. Hibaw-an na bitaw niya na. Bitaw. Di was na tagkaon. Naghinuktok na siya nga nagtutok sa gisudlan sa abo sa iyang bana. Luoy aging Sophia eh. Pugat yung tingali kayo ang iyang dugan. Gusto unta nako siyang gakson og hugot aron iyang mabati ang akong pag-uban sa iyang kasubanan. Pero di lang ko kay lain sa kaayo eh. Pablo? Nasakpan ko iya nga nagtutok niya. Dali. May isugo ka? Wa, uy. Ikaw ba? Mutawagan ni ko ni mo, no. Magtuog gidayon kang sugoon ti ka. Di manggod. Unsa di ay? Kapauli-o na ka, no. Pauli na lang. Ay, dili oy. Ano na kaingon maka nga kapauli-on ako?
Sige, magkagtanaw na ako. Ayaw na lang ko ka-iko, good. Okay ra, good, nga wa ka din sa tanang higayon. Sige na, pauli na. Ay, wala lagi problema, Sofia. Yung mga ginahon na nga, kapauli-un ako eh. Wa mo klase ang kaluha. Angan mga ganito sila niya. O niya? Nga sige magkagtanaw na ako. Oh. Wa man ka makatingo, good. Hay, Pablo. Nga na magyud kang maikog pa magyud kang musulti na ako, uy. Sige na, pauli na. Bahalag mo balik ka unya, basta makauli lang una karon makapahuway kag sakto. Sige na. Pero... Ayaw na lang lagi ka ikog. Sige na. Sige na, Pablo. Sige. Ato na ko. Sige. Laugawa. Kipapauli manoon ko. Anong sige mo sa kong tanaw niya eh. Kipapauli lang noon ko. Hey, bugubag na ako eh. Klaro na magid kayo sa titiray ba? Nag-regret na siya nga yung gibastad si Uncle. Unya, na-insecure na siya karon ni Ate Sofia. Aw, sorry na lang siya. Ngano bitaw? Di mo sige ko ganahan niya para ni Uncle. Shh, huy, madunggan ka, uy. Mubalik ganito. Gilak na ko pultahan, no? Then, hinay naman sa akong tingugod. Hinay? Imong tingog hinay? Ay, kusog di kihapon. Okay na na. Basta uy mo na to, no? Klaro na kayo na sa titiray. Pero, di sana ako siya pet kay dili siya sincere. Proven na nato. Ngano ko? Lingaw lang ba uncle ba? Kay? Mura mo siya why love life? Pero doon na di ay? Ha? Oo, no. Bitaw sa? Nai-issue? Murag si Jaywalk si Uncle. Ay! Sila! Oh, Tam! hoy, si uncle. Abi na mo, agturagid ka, cool. Abi sa ganig. Dito ra ko. Ngano di uncle? Ngano bitaw, cool? Awa ay. Pauli akong Sophia para makapahuway. Di ba mga tuman mo? Unta. Aw, dugan lang tag tulo. Unya lang hapon. Ah, sige, cool. Aligre lagi kaayo mo ganiha. Abot mo sa highway inyong katawa. Oh, grabe, sad. Sa di inyong katawan. Dili unsa. Kinsa. Si Jaywalk. Kinsa man na? Ikaw uncle. Murag ikaw kagwapo, cool. Korean actor na siya. Ganahan sa tada. Oo. Natawa saan mo? Di presa ako kagwapo. Parehas di na ako kamatignaong. Di manggod. Pagkitaon di kagnaw ni Jaywalk, cool, ha? Wait, sa. Asa ba? Haman. Kini. Kini, cool, good. Mao ni siya, cool. Uy! Di ba gwapo uncle? Di ba? Parehas mo kagwapo? Mayuwa sa di mo bulati ko eh. Ay, yung anak palang kong naong ay. Mas gwapo pa magugana niya, cool. Tungod kay gwapo kag kasing-kasing. Onya, kasing-kasing dahil ko nagtanawon yung mga babae. Nga di man? Oh, Bitaw. Da. Sige uncle, birahe. Oo, muhatag mong bilis sa gwapo kasing-kasing. Pero kuto brasi digsoon. Mas importante ninyo ang gwapo ug dagway. Kanang ika-display, kanang ika-post sa FB ug Insta. Mao nga ay lang tanang gwapo kasing-kasing ay. Katuog ko lang eh. Hugot lagi dito sa uncle gi. klaro na kayo kinsa iyang pasabot. Si Ate Sofia. May pareho siya ni Jaywalk nga maka-express iyang feelings bisan patingin-tingin lang una. Mao gid. Naka-J na pagid ang ubang cast. Ilan akong gisungog-sungog. Kabantay ka?
True, Jude, na eyes can't lie. Then, sa behind the scenes nila kay magsigir ang ngisi si Jaywalk. Lipay gani kayo. Kapil sa tagngisi ani. Aha! Maudi ay duha pa ang nabuhat na module. Daghan na day ka ikag natanaw nga video, no? Huy, nagsaba. Ato-ato rani. May pa. Ang tanaw lang tag usa ka episode. Kanang sa alchemy ba na? Lukad di ha. Humanong sa tunog ko kung module, no? Come on! We deserve a break. Usara bitaw. Sige na ba? So, kanang usa nimo mahimo ng 2 more, 3 more, last na jud ni hangtod mahurot ni ina tugtan has ang latest episode. Usara. Promise. No cap. Bantay ha. Ikaw gid ha. Dali na. I-play na din episode 1. Actually, manakog tanaw sa episode 1. Traitor man di ay ka. Magagad-hagad pa ka hangyo-hangyo. Ya dito. Humana makagtanaw. Bad. Aray, oy, sakit! Sorry! Traitor kang dako. Sorry na. Oh, lalo mong duha. Warang koloy! Nagaragara ras Jira! May pangduha. Lingaw sa bisag sila. Lipay lang sad ko. Sige hibaw kong maabot yun ang panahon nga mubiya na sila nako. At least, nagatuman ko sa akong isaan diyan ng ate. Nga ako silang atimanon. Hangtod nga managko. Bisag, layo pa sa finish line. Kay wa pa man magagraduate. Makapanghambog sad ko nakaya ra gyud ako. Nakaya ra gyud. Daghanang namilaro oy. Lubong naman ugma. Ana magyuda basta katapos ang adlaw sa haya. Mamay daghan sa mga tao. Di pa man na mo balik sa Canada si Sofia human sa lubong no. Ikaw man na sa 40 dias. Unya ka mo? Ato lang gyapon mo maestar sa imbay? Murag, lain man sa mga mata sa mga tao oy. Nga bago pa gani siyang nabiyuda, magtipon na dayon mo. Ay laglay nagsabot akong gisulti ha, Pablo. Okay ra oy. Nanghipos naman mo sa inyo mga gamit. Namalik na mo sa inyo. Wa. Oh, mao ba? Naaraman day mo din, he. Oh, Nga naman unta. Dali una. Ipaila-ila ti ka sa akong mga in-laws. Ha? Excuse una, tiray ha. Dali dayon. Mauwaw ko oy. hala uy. Kalain. Iyang ipaila-ila sa iyang mga in-laws si Pablo. Sahaya pag yun sa iyang bana. Ate Tiray. Uy. Sorry, nakuyawan ka. Ay, Asa ang kulte? ay, kalit raman mugtunga oy. Kuyawan sa tanin nyo da. Sorry, te. Sorry. Tuwar day si uncle nila Ate Sofia. Gipaila-ila siya ni Sofia sa iyang mga in-laws. Kuyaw sa di ay kayo ng pamilya. Kay sugot raman nga pulihan dayon ang ilang anak. Ha? Unsay pulihan, te ba? Unsa pa? Kundi ang iyang bana nga ato pang gibilaran karon. Ha? Wa ko ka-gets. Nagstorya ming angkol ninyo. Giguroy siya ni Sofia para ipaila-ila ko no sa iyang mga in-laws. Wasad ko kasabot sa pamilya sa iyang bana, oy. Okay ra sila nga may lalaki dang ipaila-ila si Sofia bisan gihaya pa ang abo sa iyang bana. Ha, murag lain ra gyud, lahi ra gyud, lahi ra. Aw tingali. Grabe na kayo sila ka western ug panghuna-huna. Pero kita mga Pinoy murag lainan gyud ta. Aha. Unsa day naas ila-ila, te? Excuse una ninyo ha. Na ako mga amigo, ang Jamil Brothers. James, kamo laging juban. Silang mayang ipoy. Wala. Ang mga anak na ni Ann o Juvin, kadagko na good, ug mga gwapo. Ira.
Oh, tawag kasi mong uyuan ay. Excuse na, te. Sige. Lain na yung utok ni Titiray, uy. Asa may makaluha? Ito arang ko ay sa Jamil Brothers. Pareha kay ipilaila mo ni Sofia siyang mga in-laws. Uncle, Hmm. gijudge ba ni Titiray sa Ate Sofia? Nung saman, busy pa man na si Sofia, bisan human sa lubong ugma. Ha? Usap na, sige kang test. Uncle, sad, uy. Ayaw ko pa katawa, Uncle. Nagbilara ba taron, Cool? Ayan, gijudge Ate Sofia ba? Gitagaan niya laing meaning ang pagpaila-ila ni Ate Sofia ni mo siya mga in-laws. Dili judge sa singing contest. Haskan! Ay, Motokar gid lagi na siya, no? sagdi na siya. Tagos tam na. Dali ah. Apil ang kaluha sa gipaila-ila ni Sofia sa mga in-laws. Laoy, ngano di ay kaha? Unsa di ay kahit plano ni Sofia nilang Pablo? Iyang dadon inigbalik niya sa Canada? Ha? Uncle, mamauli na lang niya. Dapat mitiwason, good. Sige. Paranggil mo Ate Sofia ninyo. Pagkaon pa mo, oh. Busog pa, mi, te. Te, mamauli na lang niya. Napamugod mi tiwason nga mo, Jules. Sige. Ikaw, Pablo, Dinhira ko. dungan na lang tingali mo ni Teray. Niuna naman sa Titiray, te. Ano ba? Wala siyang langhit. Wala sa ko katagad niya tungod sa kadaghang tao. Wa ka tumangluod. Kung dili pala ko gusto mahibawon sa ilang mga plano, di na gyud unta ko ganahan mo hatod sa bana ni Sofia. Pwede raman unta magpamisa lang ko para sa iyang kalag. Muta ah! Ay! Wati kaunsa ha? Wati kaunsa. Ano ko pagdoldol na ko? Giwarningan na biya ka ha? Gusto gyud ka tingan mo balas pisuhan no, make? Artisa ni Moy? Ay, mag-iunsa ti ka diha. Di siya gumangunsa ni Moy. Di ti ka type, no? Hoy, kanahan! Ayaw pag-ali diha. Ayaw lagi samok. Ato sa mga anak ko. Kaya hapit na manglupad sa Canada dadon tong Sofia. Usa to? Mao na to. Og ayaw dadang ako nga ha, nga nung nahibaw ka. Ha? Bebe, bawa! Asa naman kumulingkod ini, oy? Dagan man gihapong tao, muhato di silang tanan. Naay giveaways ini kahuman. Tsaka giveaways ay ini maglubong. Try. Ay, dong tam. Gi-reserbahan ba ka na mong likuranan? Dali. Ah. Lahi aragid ng kortahan ang ilubong eh. Pinakater gid ang kaon. Pinahilo na gid ang mga nanghatod. Mga dagway ba sa among mga kabarangay. Nagseremonyas pa lang sa paglubong. Tuanas pagkaon. Ang mga mata, sige nagtanaw sa mga pagkaon. Tiray! Anong dool man kanako? Ay, ito biya si Sofia, oy. Di ko dito eh. Pamilyar to sila. Dili ba hapit ka naman sad mabilong sa ilang family? Ikaw ba? Di naman sa kakapunit, anak. Punit ba? Ipaila-ila na gud ka. Sa ato pa, nangigi ka. Wa, oy! Nga ko mangigiman ko. Ngano? Sure to ba? Naya na imong tingog. Sama ka. Anong namatay magkaya ka maayo na ba ni mong tao? Uy. Anong nagkakig mo magkaya ka nawa magkamog Gidagaw mo tining tawana. Nga nung na siya. Nawa magkamog ginawa na. Ipabadlong na, oy. Na, niliulo siya nila.
Di lang ko maduol kay tingaling masukmagan ko ng tawana. Mo ginawa naman. Pwes, adto sukmag. Hindi mo sokol. Anong ikaw pa man? Kadagang badlungon na sa kalibutan. Nganong ikaw pa man? Ano man? Pa, di ka patuo? Hilom na ba? Maluwal sa taon ka na mo pa, uy. Naon pa naman yung taon ka. Ngano? Bakak bago na akong isulti? Di ba mayong tao man na namatay? Maldito bago na! Badlungon bago na parehas na ako! Sakto lagi ka. Pero anong kinahanglan pa magbusalita ka? Anong kinahanglan pa magpapansin ka? Tungkol kay gusto ko may bawang tanan! Labi na ang pamilya sa namatay! Ilabi na nimo, Sophia! Gusto kong mahibaw mo nga nagpasalamat kay Kunimo. Ilabi na si mong bana nga bisan wa ko makailan niya. Nahibaw kong mayo siyang tao. Tungod kay wa ka niya supaka si mong padayon nga pagtabang sa kong bayaw nga si Pablo. Kung sa akong mga anak. Tanaw mo na ko! Tanaw ako ninyo! O, di ba? Oe, tingali ko siyang paminaw karon, no? Oe! Pero kinasing-kasing niya akong gisulti karon. O, pasensya ha, sa akong pag-istorbo ninyo, ha? Higo lang kung may padayag sa akong kasubaanan o pasalamat. Napasalo ako ninyo. Ato na ko! Maki! Kadiyot lang. Sophia, akong mga pasubo. Salamat. Huwag ka masuko. Gusto ka masuko ko? Oh, dili, uy. Pero, pasalamat yung nimo. Salamat bitaw nimo sa imong bana. Pwede naman di ka magpasalamat nga ingon ini lang pagkaistorya, ha? Nga nagpa-dramatic entrance pamanggit kuno ka. Gusto lang kami pakawawan anak ni ate. Kuwang sa pansin. Di ko magkabasol ninyo. Nga magkasulti mo, anak. Pero tinuod ang akong gisulti. Gikan to sa kong katingkati. Pwes, kung tinuod man na, salamat. Pero sultihan ti ka. Sayo pang imong gibuhat nga paghilak-hilak o pagsinggit-singgit din, Asin siya na, Sophia. Di na to ako usbon. Pero, unsa? apilabi pugdaha. Kung dadon na ni mo sa Canada, sila si Pablo ug ang mga bata, ha? Oh, Wagid may idea nga na nakaingon siya ato. Nga dadunta ni ate Sophia sa Canada. How advance ang yun tingnan siyang mag-isip. Nasobrahan sa pag-imagine. Lugawa yung bitang papa, eh. Pero pag yun kayong acting ang iyang hinakilak, siya alagin ako. Di pa lagi amahan, eh. Sukmag na ko to. Kasukmagol magali kayo ko. Wala siya ko kay sukol niya. Ang ano kay man siya nga lubong sa bana ni ate Sophia ganina. Sa mga tao tingali. Kung tanam yun to, diya sa gawas, ganong ilan nakaadlaw nga, sirado itong tindahan. Nabot yun na yung balita. Pero nga nung nasudjud kasi ang utok nga dad untang ate Sofia sa Canada. Katugod. Katugod ko nga park na uwaw. Hasula gid oy. Maulagi akong giingon, nasubraan sa imahinasyon. Layo na kay gaabtan. Wa na sad kay nag-inject niya toxic nga mga ideya, Col? Ha? Bitaw. Duda sa ko ana. O sa may ipasabot ninyo? Doon na ba yung insecure na sa dong panahon na, Col? Kana. Correct. Correct na. Time pa, good. Time pa. Kinsa may inyong ipasabot? Si Tiray? Si Tiray? Kay bao ka, Col? Pag abot gid ni Papa ganina, wa lang gid ako tuyo ang nitanaw din ko ni Titiray. Wa lang gid ako tuyo I don't know. Basta, automatic kong nitanaw niya. Doon na naman gusto lang history ni Papa, good? Ha? I mean, siya bito to sa una? Katong sa una good nga issue? O lagi. Pero siya nagsige og karga ni Papa niyo sa una. Pero... Col, dili imposible nga yung usbo na yung gibuhat sa una.
Labi pa nga, insecure jud kayo siya ni Ate Sofia karon. Kamu ba? Buot-buot sa mga anak da. Issue-issue sa mo. Unsa ko? Jiwok? Alo, kailan na lagi kaniya, Col? Sure ang kuloy. Kailan na kaniya? Sa mo ay. Siyempre, ako na yun siyang gisearch. Katong inyo kong giingnan nga, parehas mi kagwapo. Sorry, Coloy. Wow! Biliban ako ni mong kuloy. O niya, unsa naman imong ganap niya? Aw, bago ko na human og tanaw sa season 1, padong sa ko sa season 2. Lingawan ako ni mo, Coloy. O niya, Uncle, unsa may feelings ni mo ron? Aw, feeling sa ako. Ako si Jiwok. Nasuklian ako tanan ha. Ikaw, Chok, kung sabay mo. Ako lang ngay last, Pablo. Mamansag ko magdali. Uy, ikaw mo ko din natiray. Iwasa na sana. May ako na eh. Nahala na sila, then ako na dayon. Sige. Dala, Chok, Dawata. Na ako na eh. Ay, naglakaw ha. Wata ang sukli. Dito kayo. Kamu ni ha? Unsa inyo? Ay, ma-entertain na gyud ko nimo. Cotton balls ako, Pablo. Gagmay nga pak na lang Hurutan dag ko. Kana na lang. Duha lang kabuok. Oh. O, wala lagi ko kabantay ni Sofia. Sayo di siyang milakaw. Wa man siya mag-istorya sa iyang bahay. Tuam na siya sa iyang mga ugangan. Mabitaw nga, naragyapon mi diha. And sulti na biya ko ni mana ha. Kumusta man si Maki? Botoy. Ganun rin man ka na ko mangumusta niya, oy. Saan mo tayo labot na ko niya? Dali na akong gapas, be, kay gamiton ko na. Oh, bayad, oh. Ang suko ba ka? Be, dali na akong ipalit ba? Oh, dawata din akong bayad. Nya, sukli dayon. Ang suko lagi ka? Ang. Sa'yo naman kay ka nakapasangil ako. Masagil dahil ko ni mo, nga uban. Dali na sukli, oy. Kinadali ko. Usay kong ipasagil ni mo. Nangustar man ko Maki. Ambil na sukli ba? Oh, Ha, ako may pangitaan sa mga taong ako'y labot. Ha? klaro lang yung guilty si Tiray. Namasangil dahil ko rin mo. Oh, Dinatampay na lang pa, Floyd. Di matatagdon. Ako sa tinatagdon na. bitaw no. Tatagdon. Naroon nasuko man dayon ko ato. Ano dito eh? Ay, amawa sa dako eh. Ganun nasuko man tuod dayon ko. Mura na gyud noon ko guilty. Yabag ka gyud Tiray. Yabag. Modules, kanus ka mahuman. Ay, sakit akong likod. Hilig mo kag tingog-tingob. Mao na na tong. Langayan gyud kay kastanan. Halagot na kay ka. I need a break. I need to watch na sa Alchemy of Souls. Daan ko pa. Muta na ako balik sa episode 1 para dungan tas uban. Tara na. Ay, ang lagot-lagot diyaod. Na-scared na ba kong sugod? Na-scared na ka og sugod, mao ba? Yeah. Pwe, Ay, hasa ko pang luod. Mura man kag luod. jaban ti karon. Lain na. And besides, di ka ma-double guilty, ha? Imo pa kong gitraidor kay ganaon nakagtan-aw sa episode 1. Wa pagit ka na human sa imo mga school duties. Wagi ka na ikog ni uncle? Nagawa sa din niya eh. Mag-guilt trip man. Did I lie though? I'm just stating facts here. Bitaw sa. Ingon-ingon pa ako ganina. We deserve a break. Mo na ibutang sa what I have learned sa imong module. Oh. Haskang. Unsa man? Bugo! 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 Guag na ako eh. Oh, given naman na nga sometimes you lack of common sense and klaro man nga nakay weakness of mind. Grabe. Ay sus da, accept na nagod ana. So,
Unsa naman sa nimong gibuhat nga binugo, ha? Dili sa na ako'y gibuhat nga binugo. Na ako'y wa na buhat. Nga naman, unsa day naa? Nakalimot ko nga. Naam day may quiz karon. Hala ka diha! Ito na, deserve! Unsa na rasa? 11:23 na. Tungang gabi na. Nice ka. 12 pa ang tungang gabi. Makapas pa ko. Yes! Woo! Nakaabot may ghost deadline. Woo! Ay. Labaras utok eh. Paspas lagi kayo. Oh, thanks God! I'm done with my modules. Ay, dukan ako. Mana ka? Like, sa unom yun? Yes! Slay! Sana all. Tabangin ko sa ako, bi. Ihaya ko mo dong. Di ko, oy. Lay, nagbatasan na niya eh. Di man mahangyo. Sige na ba? Paryente bitaw ta? Mamarinti mo dayon. Grabe. Kaluy isa tao ni mong kaluha eh. Kinsa man ang sa, ha? Nabogi nagsubo ni mo. Galangayan na imong mga buhatonon. Pagtamans ginhawa ginagraming diha ron. Mga away man ka. Muila ko ron. Matagal na sa angkol, nakalaki ka lang. God! Stop! Kung iyon mo na akong tabangan, mo stop ko. Katulgon ako. Kapit na launa, oh. Alis mong ban, oy. Saba magay mo. Nakamata rin ni Sangkol. Sorry, Angkol ha. Ay, nagtiwas may samong module, Angkol eh. Hapit naman yung kay. Tawangan mo kung Jira, di ba? Di ba, Jira? Human naman siya sa iyaha, Kol. Sige, tabangin mong kaluha, Jira. Aron mahuman na mo. Saan mo orasa, oh? Sa'yo pa mo ugma. Tabangin mong kaluha. Tabangin ni Dayon ko. Ano makatog na tayo ta? Dali aryo sa adlaw sa. Human naman ang 40 diyas. Maog yun. Mular ka na dayon, kati? Oo. Kay dagan pa man ko gikayon nga mapapeles dito. Karon sa gambalik ti. Di pa sa ko kasiguro kanus depende lang gid ani gyud. Nasa magkamugikan. Ugma, mulargan ako padung sa Manila. And then diretso na. Ugma na di ay dayon kamularga. Na naman ko'y ticket daan gud. Oh. Nga naman ka. Oh, oy. Abi magud ako makabanding-banding pa kasi imong mga kahigalaan. Saon man gud. Wa man gud damhan ning hitabo ah. Bitaw. Di sila angay maglipay-lipay kay nakakasakasubo. Tom, Jera. Ate man na ninyong maayo inyong uncle ha? Sure, ate. Amag siyang bantayan. Bantayan? Nganong bantayan man? Bitaw. Anong bantayan man ko? Usa, bata nga kinahanglang bantayan kay tingaling madagma. Bantayan ka na mo, angkol, nga dili ka masaag sa sayop na binuhat. Kana! Asawas kano! Ngano di ang bantayanan man inyong uncle? Naana din ni mga ehem-ehem? O niya, kay boss tiray ana. Ay, sorry. Oh, nga naman. Ay, tubay ning duha Sophia. Ako rin kabuangan, pirmining mga bata. Jaywalk, gid kayo akong tanaw ni mo, kol, oy. O, hansay, jaywalk, uy. Jaywalking? Unsa di ay? Soy, kamong duha ha. Tarong mo kaon. Sorry, ate. Sumugod na mo din naman si angkol. Mao gyud. Pero, nganong jaywalk man? Jaywalk. Korean actor na, ate. O niya, na love life issue ba? Mga sungog-sungog na sa good. Kagets na ko. So, aside ni Teray, kinsa pa man day mga na-link ining inyong uncle di ay? Ay, suway. Oh. Gini, kaon na mo. Kaon mo tarong. Tuom kayo duha Sophia eh. Shh. Pangalan mong tarong be. Sige, pag-intriga.
bebe, idonol na ko ng kalamaris, be. Imo naman gisulo itam. Uy, hala, mao ba? Nakalarga na nagbalik sa Canada si Sofia? Oo, Unya ka mo? kami? Kanasaman mo niya papason dito? Kisa may nag-ingon nga papason, me. Aw, di ba? Di ba, pamilya naman mo niya, di ba? Naunsa man taong katiray, oy. Mura man kang nagpuyo sa kalibutan sa mga damgo. Sige raman kang kaduhiraw. Grabe sa daan ng gaduhiraw, oy. Hinsa, maguminyo. Uy, magduhiraw din ang bagong minyo, tiray. Ang ibaw mo sa kuno ka. Joke ra, oy. Tuusan ka na. Dito joke, eh. Naibaw kayo na, na. Ha? Klaro kayo. Taba diha. Ikaw ba? Oh, di ba? Kamiyo na ka. Gusto na kang makasuway unsa ng magduhiraw. Ay, sad ko, ana, Pablo, ha? Wa naman kay respeto na ko. Unsa? Unsa yung respeto? Batak ka ramang ka, oy. Amputi mo, oy. Bukal-bukalan. Hoy, tiray, magambin ako. May paliton magkaka. Ato ko palit slain. Okay, fine. Ay, klaro na kay katiray. Pero sorry na lang. Di na ko manguyab og balik ni mo. Mag-usap pa'y layog. Pagkadali yung panahon, oy. Human sa Pasko, pag-ung tuig, sinulog, Valentine's na po, sunod. Nya, Kwaresma na yun. Dayon, summer. Dayon, pila ka buwan, kalag-kalag na sad. Dayon, Pasko na sad. Pag-ung tuig, sinulog. Ha, balik-balik naman. Tilagi si bawaan ba? Hey, nagko ng mga bata sa musilingan. Mag-graduate na lang po sa college ang kaluwa. Ako, maulang gihapon. Oh, ay. Kinsa maning. Hi, Pablo. Oy, ikaw din natiray? Wow, ha? Imo na sakyanan? Alangan imo. Ako, yun. Og, brand new na dong. Wow! Gwapuha, oy! Kay ba lagi kang laki ng auto, ha? Ha? Aw, aw, klaro bang laki? Adi sa tingali kaganahan mo sa kayo babae? Hoy, bastos. Huwag ka mudo, Pablo, eh. Oh, unsa naman sad? Bot ni mo. Kada kita na to, no? Ingnon gid ko nimo ini. Bugal-bugalan, yaga-yagaan. Oh, bangkod. Di na gid ay kakaistoryahan akong tinarong, Pablo. Nganong di bangkod? Tinarong bitar akong istorya nimo. Napawaw magani ko sa bagon mo sakyanan. Binuang nila. Ay, naguskusuko, God. Ikaw ba? Dali ka masuko, eh. Wa man ko masuko. Nalain lang ko. Makapahiubos lang ba? Still na, eh. Ay, lagyan na. Mura kagyog, wa mahibaw nga komedyante ko usahay. Ay, nagkukusmod kay mawain mong kagwapa. Oh, tinuod, Pablo. Nakaingon kang gwapa ko. Karon ba kay resulti nga komedyante ko usahay? Ikaw ba? Ay, gug tuod ayon. Oh, Oh, tulasad. Oy, hala. Nihilag ni tiray. Oy, tiray! Tiray! Kumidya na to, oy! Tiray! Askang! Ay, saan ni si tiray, ay? Kadali pa sa may ubos. Uncle! Uncle! Si... Ano ito na ito? Oo, si tiray. Nindutag mo sa kinatugod. Iya to? Alas kay gato. Nga yung dadon. Master na yung ana, Uncle, ha? Asa yung kaluha? Nag-meeting pa sila sa iyang mga kagrupo para sa ilang thesis. Kay bawa katam, kadang thesis sa unang panahon, likaya na, kay makatakod. Pero karon, meetingan naman. Seryoso na, Uncle? Or binuang? Seryoso. Makatakod god. Di ano mo seryosohon? Anong katakod man, Uncle? Wow ka, G. Bargod, unsa, sakit? Correct. Sakit na ang thesis. Bawaan kang tesison ka, likayan ka. Unsa na yung sakita? Sa baga, amaw ng TV. Tesison, tibihon, amaw na. Lagawa, gini mo, Uncle, eh. Pero, Uncle, thanks for the info, ha. Additional knowledge.
Ay, gigotom man ko eh. Pwes kaon. Di na gyud ni Bada. Taas na kayo ang panahon sa akong pagpaabot nga moingon siya na kog balik. Pero unsa may akong buhaton? Murag wa naman siya'y plano. Kinahanglan nga lihokon ko gyud ni. Planohon ko nig maayo samtang taas-taas pa ang panahon. Nakadungog na ba ko nga mopauli sa Pilipinas si Sofia para mo attend sa graduation sa Kaluha? Planohon ko nig maayo. Bitaw, no? Nice. Nice ng plano ha. Pero, kinahanglan nga doon na kay plan B. Aron kung di mo work ang plan A, napay plan B or C. No. Why plan B ug labaw ng why plan C? Unyag mo palpak ang plan A, Kanang mga worries, mga what ifs ug uban pa, dapat i-address na nadaan sa plan A. Plan A should be perfect. Mao nga angay yung planohon o pangandaman pag-ayo. Pinakagamay hangtod sa pinakadakong details dapat tan-aw na. Kay kung doon na kay plan B or worse, plan C, imo nang kiangkon daan nga why ayo imong plan A. bitaw, no? Mao na siya, brother. So, unsa man gyud ang iyong plano? Before ka mangutan ng plano, pangutan na o na unsay akong goal. Okay, pasban ako. So, unsa man gyud ang iyong goal? Nga after sa tong graduation, kinahanglan nga maka-first base na si Uncle kang Ate Sofia. Ay, salamat. Nihubas na mga customer. Kapoy sining kita usas tindahan. Mga dagang customer, ay. Ay, kisa ba ni? Uy, si Tiray. Hello, Tiray. Nakay baligyang haplas. Ngano, ikabuhi ka? Gipa maulan na akong BTS. Mao ba? Oo, naalala ko yung mga haplas. Di lang ako lito ko ng pangahan kay. May mag-sponsor. Kaya kung sponsor, balik-balik ko na ko. Si Awang yun ni mo, Ari, dire. Pwede, deliver lang. Mapuno lang kong delivery fee. Da pa man. Huwag mo siya ko'y masugod, Rigod. Bingaw man. Dalikyata lang og aribe. Need na bitaw ka na nako, Pabs. Sige. Sirang ko lang una ning akong tindahan kadali. Manahan ako. Sige, Pablo. Bye. Dili ka na makalingkawas na ako karon, Pablo. Kinahanglan nga maako ka na by hook or by crook. Ay, mga andam na ko. Bahala na ni. Kapuyag dagan, oy. Tiray! Tiray! Sud lang, Pablo. Walang gilak. Maglisod ko baro. Laugawan ni mo, eh. Gisirhan pala ko itong tindahan. Pablo! Tiray? Nganong nalupog ba yung taong ko sa saog, oy? Lain sa kay kanto ko malupog sa kisame, di ba? Wow, nag-joke ka pa, ha? Nausam ka, ha? Bebe, tabangan kayo, pahimutang sa sopa. Ay, bukatas na di mo, magkaguba ka timbangan. Nabihasag makaguba, uy. Nausam lagi ka, ha? Bebe, tarong lingkod. Sandig, dali. Ya. Ay, o tingalay ka ayat kusog akong tiil. Kay ni kalit ramang ko kapandol. Unya, nagtumba. May na lang, wasad ko mabunan. Labi na gid akong Pastilan, oy. Yung sao ba ni ron, ha? Manghangyo tag magka-assist mo. Iklasyo man ang kaluhagod. Mangita ko ikauban mo din, ha? Soli lang sad. Okay na ko, uy. Okay na ko. Wa ko makinahanglan kauban.
Ang ako lang mahaplasan ning akong BTS ug makarelax. Ma-okay na ni. Nga nang gipamaulan mo sa ka, oy. Ay, nag-gym-gym naman sad good ka ako. Gamay-gamay lang ba? Hinay-hinay lang. Ay, sus, mao din na. Para Muslim, sad ko ba? Stilan, oy. Pali ko kablian ng haplas. Oo. Ambe. Aray. Unsa man? Ay. Ha? Agay. Ha? Sakit akong hawak pag suway na kong kabot sa haplas. Ay na, usaom na ni mo paghaplas na ron. Maglisod ba ni ka? Ay, mangita si kong haplas ni mo, ha? Suway na kong ingon si Marites Baruro. Di ba to busy? Marites Baruro. Basig, atula ko, basig dito busy. Ayaw, uy. Ha? Ayaw, kinaabot kikan sa gawa si Exoon, si Maricel, Santiri. Sige to sila glaag, lako-lakaw. Ako rin lagi bahala. Aray. Ataw maglisod bang ka? Bebe, ako li haplas ni mo, be. Hala, sirado laging tindahan. Asa rin si Uncle? Bitaw, no? Tawagi ko no kay. Di na ba ko katawag? Lobat na ko. Padaw silang tirais, Pablo. Salamat, kuya. Akin na. Nagunsa man siya ilang atiteray. Ay, hala, nanawag sa ti Sofia. Hi, ate. Kumusta, ate? Hello, Jera. Hi, Tom. Asa din yung uncle? Di man mo dawat og tawag. Ay, to ako nilang atiteray, ate. Karon pa sa mikibaw kay naramay ni sulti pod namo. Ambot kun nagunsa siya dito. Oh, mao ba? Ha, sige. Manawag ra kog balik. Bye-bye. Okay, ate, bye-bye. Tom, tawagin din si Uncle B. Dali. Sige na mag-ring. Naaraman sa sud ang sigigring. Sa ato pa. Gibilin rin niya yung cellphone. Ay, mabalik na ito tingali, eh. Balik sa bahay na. Unsa man? Okay na? Ako pa nang yapil mong tiil, ha? Pwede pisilon o gamay, Pablo. Ayaw lang sa dyog hiluta kay mabunog og samot. Gamay lang masahe ba? Ako raman unta ba, pero unsaon nga musakit man akong hawak kon mulihok ko. Sige. Kiniyot. Kana. Kini. Kana. Okay na ne? Saman? Ingnaana, Pablo, ingnaana. Oo. Ano to ba? Ayaw Ha? na pa. Ayaw lang paspasa. Hinayal lang. Okay. May anak, Pablo, oy. Pwede isakasaka gamay, Pabs. Ipaabot ibabaw sa tuhod. Pero, butangi una og haplas, aron matarong og masahe. Nindot, gid kaayong pamation. Kana. Sige pa. Ibabaw gamay. Kana pag yun. Sige pa. Kanindot na, Pablo. Sige pa, kanindot. Paano mo tiray, oy? Pura magkagiusa diya. Ay magkanungog ni mo. Na, magtuong nag-unsa ta din, eh. Sorry, oy. Nadalang ko sa kanindot sa imong pagmasahe. Pero tawag yun mo, oy. Sakto na to, ha? Okay. Tempa, ha? Suwayan na kong baruga. Sige. Ay! Unsa naman ka? Hindi pa gid ay na ako makaya. May gani nakagulit ko nimo. Wa man ka makagulit na ko. May kakos man ka. Balik ang lingkod. Nga ipahuwi ng BTS mo. Maghuwag kong bangko, ha? Sayang si mong BTS. Pwede last na lang. Tiwasa lang kong masahe. Sige. Tarong na. Apila na lang ning akong paa. Hoy!
Ibo mo ko nagiwas-was mo sayal. Saan man mo pagmasahe, anak? Kung dili na ko ipukas, iwas-was ako sayal. Ikaw-kawan mo tiray, oy. Ay. Paspasulin ako, ha? Mulat ka na yun ko. Sige, kana, paspasi lang, paspasi. Sige pa, fast. Wow, kalami, anak Pablo. Ay, lamig. Yabag mga tiray, mas nalimot kang dili ni What's Your Style, ha? Ang sabi ba yan, oy? Hulsam ta, oy! Hulsam ta! Di na ako matiwas og masahe mo, oy. Muram kang nagtama. Pablo, ayaw naglakaw, oy! Marisa! Oh, Pablo! Nayabag mo ba yan, oy? Mura ba na kaunong kinilaw ng buriring? Amin ako nakalakaw na ka. Balik din sa sud ba? Nakaabli lagi sa pultahan. Makalakaw day ka? Okay na ko sa imong pagmasahe. Ha? Nakagit sa ko tiray. May dautar kang plano na ko, no? Ha? Gusto niyong pahimos na akong pagkalalaki. Pero no way. Ha? Bisag kung sa metabo, di tiga tugutan ng mulampos. Bisag gamay, dili ka makatilaw na to. Kahilas ni mo, mura ba ya kagwapo? Aray! Hoy! Jiwok ni, ha? Jiwok ni! Hindi na kawin! Batik lang! Upaw! Aray! Ay! Naunsa man imong okol? Napuno man is bukol. Aray, ukol-bukol. Pag first, good kay, abi na ko, naglukdok ang mga marshmallow, angkol. Mga bukol man na. Kang lawgawa. Ngano ti ay kol? Dito ba kung kailang atitira, angkol? Siya'y nakaingon ana, angkol? Oo. Hala. Ngano di ay kol? Ikiha si angkol. Kadaghan ning bukol, oh. Di naman habit makita imong bagul-bagul, ana. May gani, di talinis. Mura na unta durian mong, oh. Unsa na kay iyang katawa, no? Sagdi na eh. May lang siyang nagkatawa siya. Huwag mo'y tag-away. Kana, Pablo! Kalami, ana, Pablo! Kadungog mo ato? Kadungog ko, eh. Unsa may bungol? Bangaan mo, Pablo, oy! Kadama na unta ka! Badungan ako nas papa, jira? Taga nagkwarta para mahilom. Sure ka, kol? Ingana na takadaghag kwarta nga pahilumo na natong tao pinaagis kwarta? Banga, yung kay ka, Pablo. Pertig yung banga! Banga! Ano di, angkol? Pwede bang kamusturyan ako? Para sa bitaw tang laki. Unsa din yung tabo? Banga agi mo, Pablo Town! Gilaw ka na, balibad pa. Bokol noon. Bigit ka mahilom? Uy, ang ako madaling anak nga gwapa na, bright o talented pa yun. Ay na bulatik pa. Hangyo lang ko yung pagsinggit-singgit o kayo bugal-bugali si Angkol. Bisan ka na nalimang buhaton para namo nga imong mga anak. Okay, pero sulti sa na inyong angkol. Nga dili mo balibad kung agdahon. Pinumdumi siya. Nga to refuse an offer is an insult. Sa iyang gibuhat, iyang giinsulto ang pagkatao o pagkababae ni Tiray. Unsa makahay sunod nga mahitabo. Mga higala, gidapit ka muna mo sa pagpaminaw sa laing pangsumpay ning atong sugilanon. Uyo ang hugot! Sugilanon nga sinuwat ni Baby Omega Flores sa direksyon ni Alex Lara. Dalit ka nato sa RMN Drama.